Gatusan na ka-aftershocks ang natala human gitay og 6.8 nga magnitude nga linog ang lingig Surigao del Sur ni atong Sabado. Ani ang report ni Argil Relator. Dawlilo nga nagtuyok ang tubig sa palanggana ug miuyog ang mga kable sa kuryente ug atop sa mga balay sa coastal area sa hinatuan Surigao del Sur. Resulta kini sa pagtayog sa 6.8 magnitude nga linog Sabado sayo sa buntag. Sa lingig Surigao del Sur, makita sab ang pagtayog sa usa ka resort diin nagduyan-duyan ang ilang mga chandelier. Sa ulahing impormasyon, ginahulat pa sa MDRMO Lingig ang report sa matag barangay kung doon na ba'y natalang danyos resulta sa kusog nga pagtayog. Damages naman at saka yung mga casualties, wala naman so far pang na-report. Pero nag-activate na yung emergency operations center namin and kasali na doon sa objectives yung in case mag-escalate yung situation, magpapa-evacuate kami. Sa Philippine Sea ang sentro sa linog, natala kini alas 6:22 Sabado sa buntag sa gilayong 66 kilometers northeast sa Lingig, kung asa intensity 5 ang gikusgo niini. Nabati sab ang pagtayog sa daghang lugar sa Caraga ug Davao Region, lakip sa Bangsamoro ug Eastern Visayas. Sa palengke sa Baganga, Davao Oriental, nakasyagit ang pipila ka mga naninda dihang nabati ang pagtayog. Daw misayaw na ang mga nakasabit nga baligya og milihok ang usa ka motorsiklo sa likod nga bahin. Kining lalaki gilayong misakay sa iyang motor og misutoy aron sa taon matud pa ang kahimtang sa iyang pamilya. Tataw sab ang paglihok sa mga kable sa Davao City. Mihunong kining duha ka lalaki sa kakusog sa nabating pagtayog. Sa Davao City gihapon, nanganaog ang mga residente sa condominium building sa Claveria Street aron moadto sa highway. Sa gatusan ka aftershocks, 6.2 magnitude ang pinakakusog. Nabati ka na sa Davao City kung asa gilayong nang gawas ang mall goers. Luyo nga sa dagat ang sentro sa linog, wala hinuoy hulga sa tsunami, sumala sa Fivox. Hinoon, gipahimangnuan ang katawhan nga parayong mag-igmat sa posibleng makusog nga aftershocks. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.